Ano pangalan nato, ma'am? Gemma Ortiz. Oo. Ano mo ang mga biktima? Bayaw ko ka ginablos. Sinong bayaw mo? Si Greg. Greg Palomaria. Oo. Tapos nablos mo si... Hinablos ko si Greg Jr. na. Tapos? Si Rolly Cadalso, hinablos ko man da. Ato ka to sa matabo hapon ng insidente? Di, ang sa Pormiro, ang nagsimba kami, alas 10 siya misa. Karon nagigma pa kapag tapos misa, nagigma kami dyan sa magurang namon. Diyan kay Mr. Parinyo. Tapos, ang mga hinablos ko diyan sa Tianggi na nagapirnong ko. Pagingagad ko pagani sanda nga mauli, ambal na anti, karon lang kami mauli, maabat lang kami. Tapos, naguli tamon diya. Pagkaburubhay, nakibutamon nga may nagtunda do diya nga dang niya bata na si Greg Jr. Ging lambatan ni Palomar katubo nga nagasakay sa motor ni Yomar Fernandez. Ging nakatubo. Ginampusan? Ging lampusan katubo. Amo to nga nanaog yung bata sa motor kag magbalik sa balay katiya na. Si Greg Palomaria Jr. Oo, na. Okay. Tapos si Yomar Fernandez nagdikta diya kay tatay na. Kag magpanugid nga si Greg ging lamantayan to yan ni Palomar. Amo to nga nag-to kami to ya sir nagdilalagan kami to. Tapos pag pasanda nagbinaisay pa bala sanda sir. Tapos pagka binaisay nanda sabay nga naglupok. Gintiro na tanan nakakita nga gintiro na si Greg Jr. Ni kadang army. So sa una nga pagkalupok, igo si Greg Jr. Oo, Okay. igo gid. Tapos Sabay nga nanda si ang bayaw ko ginauyata nanda kadua ka tawo. Kag ginabuno si Greg ni Palomar. Dali gid lang. Kundi na-mention mo nga naghalin sa gwa no si Junior, si Greg Palomaria Junior. Sino po dito ganyan mo? Si Yomar Si Yomar Fernandez nagasakay sa motor. sa single. Tapos ginlambatan sila hambal mo. Tapos paglambat sa ila, na-identify nga ang naglambat sa ila si Ronald Palomar. Okay. Anong reason kuno rason nga ang ginlambatan sila? Di man amo sir may do sanday rugot anon gandaan pay sige pa ya bala ka kaso. Di nagibutan na mga bata nga isa nga ginlambayan na tana. So pagharang kag na-mention nambal mo kay inang ginlampusan sang tubo di naigo si Ay sa naigo pag nakatubo. Why naigo si Greg. Sabay nagubalik sa mga tiya na to sa sa highway. Oo, pay si Yomar dikta tana diya kay tatay na nga magtamaan. Nagpalugid. So mo to rason nga pag pabalo niya di sa inyo naggagwa ka mo dito. Damo ka mo nagwa dito ay duro kami sir siyempre pamilya tanandaan diya mo. Okay, tapos ano ang purpose nga nagwa ka mo dito? Ti day nagdinala gwa kami to hay ti balandag bantay aging lambayan si Greg. Ti nagdalagan kami to kaya dapat ti amon tanata to sir. Maambag la kami nga hindi magdayon balay ginamo bala. Ti pag amo tanato amo to nagaratabo nga pag dapat niya pagpasalba na sa kay Greg hindi na pag itutok sa busong ni Greg. So kita nyo gidya ang pag kita na gid sa to nga chimpo nakaupod ka man dito no pag kadto dito sa gwa. Sabay kami yung tatay na naglagsanay kami mo. Pero may mga gwa ng istorya nga tuod na nga may pangdala ka mo kuno nga barakol. Oo, siyempre proteksyon man namon tanas sa kugalingon namon dang kahoy mo. Di kahoy man to naging nakita bala to nga kahoy lang ginadara namon. So pagkatapos ato nga ato na kamo sagwa nakita nyo na may bili na isay nga nagkalatabo. May isay pa sanda. May sa may abi sa inyo, may nagsaway or why sa may nagtambag sa inyo nga untata na istoryahan lang, why gid? Kung sa bagay dyan si Kapitan, umagad ni Kapitan. Kung hamalo tagid man sir, dapat naging aksyonan dayon ni Kapitan, why natabo na patay among bayaw. Okay. So why gid dali gali sa may tambag nga hambalon nga ti untatan istoryahan lang.
Ay gid. Maigidi, wag gidi kapitan ng aksyon ko sa bagay. Sir, pumagad na daya. Bisita dang ang bugto na ka bang umagad na dang mga army nga daang na niro. Okay. So pag abot nyo to, anong natabo na yon? Hindi mo ganin da sir nga nakita giginablos ko kapag tiro na kay Greg. Tapos ging buno pa nandaya magwang bayaw ko. Sino gid ang nagtiro? Kay Si ang army nga da siro, Sino ngalan niya? Nakilala niyo? si Russell Okay. Si Russell Palomar. Palomar. Okay. Tapos sino ang naggabuno? Si Ronald Palomar. Hmm. Di ba yun na da sir ka army? So siya ang naggabuno. Pagkatapos, nga may pilas na to si Junior. Una si Junior, no? Una si Greg Palomaria Junior. Tapos, paano yan na na igo si Greg Palomaria sinyang tatay? Ging sari na nakalala siya magurang namon kag ging tuya ging buno sa dang atubang kabalay ginanda. May teres-teres nanda toya. So dito gid sa kilid nila to. O diyan lang marapit malang na sir. So pagkakita nyo to nga ginabuno na, anong ginhimo niyo? Why kami ka sir da paruton pa daay kay hinablos ko tong isa kong hinablos nga tabangan ging pa anan pa sa ka tiro gani. Okay. So pila ka lupok ang inyo na batian? Ay abo kaduro tanan sir Pati gani ako nga nagtabang ako sa hinablos ko kay Rolly Cadalso. Nagatindog ako nga nagatumbo-tumbo ako sir nga singgit nga sir tama do sir. Ay duro do na samad. Te pati ako ganing yung tiro na, garing nagkaya-kaya kami kay nablos ko. Okay. So, amo na to buno siya makapila ka beses. Ay kaduro tana sir Pero ang kamatayan ni Greg ang buno na diya, tapos diya kag tiya kag sa busong da sa may tiro pa sa sir. 5 ka buno kag isa ka tiro. Ang buno sa tubang. 5 gidi. Tubang gid. Anom Tapos ang sa likod ya may tiro. may tiro. Okay. How about ang kay ang kay Greg Junior? Sala sir. Isa lang gid sir ang buno kag tiro, 2 ka tiro. May magluwas siya paano na pilasan pag ito yung iban? Ang hinablos ko nga si Dang Junior Rule, nagbulig pa to daay kay Tiyoy naman. Nga magtabang daay kay Tiyoy na nakita na si Tiyoy na nga naghaplak mo sa lupa mo. Ti nagatuwad guroy bata mo to nga ang igong ko na sa buli. Di una na igo si una na igo si Greg Junior tapos ang ikadwa sino? Tatay na. Amo to ang kay Greg Senior buno man. Buno kag tiro. Buno kag tiro. Oo. Sinong ikatatlo nga na biktima? Si Ruli. Si Rolly amo tong nang igo yan ni Rolly. Sa buli lapos sa busong na lapos sa alima na. Tiro lang. Oo. Tapos napagid. Ang magurang ang subanggit nga si Mark, ang kibyas lang sir. Bibias na. Apat. Iya nga butkon. So magluwas daw kamuyaw ay na Buhay lang kami man, nakaluya lang kami man. Okay. So kamusta subong ang mga biktima sa ospital? Okay lang to si Rolly pa ang hinablos ng isa ay kami kuno pa okay dumako no sa Na-transfer sa Iloilo? O kundi lang? si Lilo, si Western. Okay. So may gusto ka mo nga ipalabot abing mensahe ni sa pamilya ni Ronald Palomar? Justisya lang Ano gid ang hiligutanon sini ninyo nga gagin bantayan gabi kagin hambal mo lampusan sang tubo? Manan mo umpisa gagada sir, kung hambalon gid man ka matuod gid ta na sir. Birthday da ka magurang ko, September 24. Nag-inom sa sanda dyan sa balay ka magurang ko, simple birthday, sabay may bayliya dang GBI. Tapos, pagkagabi ka to, hindi ta na to hindi ta na sila din niya kontra ni Palomar, kontra nila din ta na daan ang taga-aglinamon nga si GC. Tapos, pagka dyan man si nanay na ni Ladin Fernandez, Sila din ano nyo? hinablos. Sinablos nyo man. Bali mag-ano sila din kag si Greg Junior. Magpakatlo. Magpakatlo. Okay. Tapos
Tapos pag naging napugong din ni nanay na si Ladin. Ay natapos na bala nga na nasumbagan to si Ladin diya mo. Sa Ti pugo. nakibuo, nakibot la tanang ngaging tukapan mata na ni GC. Siguro ti sa Sino sinautay niya si balat. GC? Taga Glinamon na tana sir. Hmm. Tapos dyan si Palomar, hubog. Pero ti kahubog ta na sir. Sulod ta na sa baylihan, nami tara balada nga duro tanaan ang kontrang ginapangkagis na nga kung di ta na makalupad-lupad kasaot. Pero nakita na tala nga inablos ko, ginauyatan da sa kadawa nakapakaisa. Kagyan man si nanay na. Kulpi na tanang ginsaka sa babaw kasted si Dang Ladin, kaging sakal na tanang kaging tapungol sa baba, kag may bukol pa diha. Te karon nagdalagan dyan si Ladin, uli. Yung pauli ka GBI. Kaya ang mga labrador ang nagdulong pagani. Diya sa balay ng daha. Pay si Palomar tanan linagas na pa si Ladin. Pay si Ladin tanan diya do tanan sa balay da. Ginagas na patay Ladin. Karon ginsaway dyan sa kuno ka dang ni Mark. Maria ay nagwa sandang idulong Sino na niya si si Mark? Ladin. Si Mark, bali, na, ano niya man, nablos niya man. Oo. Tapos? Kag si Greg. Ah, Madulong na tanda daad yan na kuno kay Ladin. Nga kung nakauli doon. Tinasabay mga nga si Palomar nagdalagan nga ginagas na si Ladin. Pag abot diyan ging ano na kuno ilang kung ano ging hambal na kay Mark tapos ging sumbag na si Mark. It kadarwa pay wa isa na igo na tumba si Mark. Ti karon nakita ta na kalibayon na sir, simpre magbugto tanda di ang tanan mo. King tapungol na lang si Palomar, isa la ka tapungol, suno ang hubog, nalipong ta na hiniigo kita na diya sir. si nagsumbag Si Greg. si Greg. Kaya nakita na tanang naging sumbag ta na una ni Palomar, si Makmak magurang na. Ti amo da nga di paging kaso sanda. So ang kaso sige pa na subong. Oo, subong sige pa nang no. Sige pa, ikatarang ko sa Na ay amo din nanay ka ano Ni kay Ladin. nabus ko nila din. So mo nagaling ginhalinan. Ang umpisagid ko nga ang naglabot sa punto kada dinom tanay. Dinom tanay. So ang natabo nga ni sa imo hinablos kaga sa imo sini nga bayaw, ang motibo ni tanan Amo gito yan. hinigutanon. Bangod lang to sa natabo sang nagligad nga September. So, ano ang gusto niyo? Ako nagapamati abi ang pamilya Palomar, no? Anong gusto niyo nga ipanabot sila nga mensahe? Di la ko anay sir maka ano makahambal. Okay.